Sa kakaraan nga gusto sa Santo Niño, nahasulat dito, kun ulan ang pangayoon ug inyong pagadugayon, dadadon siya sa baybayon ug sa dagat pakaliguon, ug dayon inyo nga makuha ang uwan nga gitinguha. Sa lungsod sa Cortes, gitamod ang santos nga batang patron. Dinhi, subay sa tinuuhang kinaraan, sa lungsod diin suliran paghihapon ang tubig, ang pagsaulog sa tinuig nga kapistahan, dako nga problema sa katawahan. Tubig mainom, tubig ikapanghugas ug tubig ikadigamo. Ug subay sa karaan nga gosos, nahimong tradisyon ang pagprosesyon ug pagpaligo sa santos nga bata sa suba. Alang sa uwan nga masahod, sumalas katawhan nga nagtinguha. Niining bago lamang paggawas sa karo sa bata sa santos alang sa ilang suroy sa suba, mibukas ang langit ug nanagayday ang uwan. Sama sa mga katuigan nga tanan, kung ang Santo Niño gituohan nga pagaliguon, ang uwan nga gihandom permi gyud nga mohagbong. Tunong lamang usab kay ting pesta, maong may ikapanghugas ug ikapangdigamo na. Gikan diri sa Batan River Community Theater sa Cortes alang sa pagsaulog sa kapistahan sa Santos nga Bata ug alang sa Mayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.